Ay, paita. Unsaon man ako ni uy. Dako jud kay ko gasto sa New Year ba? Unya karon, wa na ko'y kwarta. Nahurot na gyud. Unsaon man ako ni pag-budget ani? Nga puro naman gyud sinsilyo ang nangabilin. Abi manuon na ako nga swertihon og magbutang og nilibo sa bugas. Nahurot naman hinuon og kawala. Unya karon, unsaon man ako ni pag-budget? Puro na lang tag piso-piso. Wala na pa jud bayay bugas sa balay. Nahurot og kaon sa mga bisita. Maul lagi na ba? Magpa-social-social manggod inig ka New Year. Unya inig ka human. Waan na. Nga. Taon manggod na ako ni oy para makakwarta ko. Tama. Chismis. My New Year's resolution. Chismosa. Makachismis pa. Makakwarta pa. Bidaw be. Pangitaon ako ron si paring Arke og si paring Berto be. Huy pre, ano na ng piling makadira nga New Year na New Year man? Mads, dako kay kong problema, Mads. Dako kay kong utang sa New Year. Oo, lagi na ba? Magpakanaa, magug ka, bisag wala. Unsaon manggod, Mads, oy. Dapat manggod bungga atong New Year para malihian ba? Unya karon, malihian na ka sa utang. Pero lahi pa'y ato pre, na ako'y chismis nimo. Unsa man? Na, masakitan jud kag maayo ani pre. Unsa ganino pagdali ba istorya dayon? Usan ako ni istorya pre. Bayad sa Inay, mabay dagan tag utang, magpabayad ta jud ka. unya unsaon man ni pre nga importante man kaayon eh. Bahala ka og di ka mo bayad. Ma-blind ra jud kay ka. Sa muka ning Marioy, las kwata na ba yan akong ginadala ha? Imo pa yung kwaon. Ay okay ra man na pre. Kay kanang ihatag nimo sa ako ah. Mo times 10 pa na. Ay, totoo. Pero unsa bitaw ng chika nimo sa ako? Bayad sa ganino kay wa nay libre ron. Oh. Nya, unsa man? Inani man gud ni pre. Di ba close kay mo ni paring Berto? Di ba ning adto siya sa inyong balay atong New Year? Unya nagluto kag spaghetti? Oh, nga naman di ay. Ana siya pre. Nga imbes so sa spaghetti imong isagol, tinapang man daw imong gisagol. Unsa man na pre? Udong? Ay, kabuang ni si Paring Berto. Nahurot man kayo niyang isa kabandiado. Na, ako nimo pre. Sulungon nimo to kay tibuok barangay nakabalo. Karon lang ni si Paring Berto. Ay, nagsugod na. Nindot yun yung chismusa ta. Kay makakwarta pa. At doon sa ako si paring Berto be. Makwartahan pa na ako turun ba? Pre, naara man day ka diri. Unsa may ato, Mads? Happy New Year! Ay, Happy New Year pod pre. Kanang nakabalita ka? Naunsa man, Mads? Napuno kag chismis diri sa tong barangay. Wadi ka kabalo? Na, wala man ko kabaluan na, Mads. Kaluuya po nimo pads, uy. Na blind ra jud kay ka. Unsa man, day na? Unsay anak, Mads? Money down sa para makabalo ka sa chismis. Oh, storya dayon. Di ko ganana nang naisig paglibak sa kuha. Ana ba? Si paring Arke? Siya ginaghimuan ni tanan. Naluoy na jud kog maayo nimo pre. Wilno na kay ka. Unsa gayano? Dali ah. Ana siya pre. Di ba naglitsyon mo atong New Year? Oh, naglitsyon. Gipikpik daw nimong tiyan sa litsyon. Mauto ang mga nangaon. Nagpurigit. Ha? Unsa nagpurigit? Nga busog man kay ka sila? Na, mao ginay ingon niya pre. Ning baniog na sa tong barangay. Ako nimo pre. Sulunga didto. Karon lang ni Paring Arke ron. Kwarta-kwarta. Bahalag 50, basta na ay 1K. Mulakaw na ko, be. Basig balikan ko ato nilang duha. Hoy, Berto! Hoy, Pod! Unsa to imong gingon? Tinapa ang gisagol ako sa spaghetti. Unsa po to imong gingon? Gipikpik daw na ko ang tiyan sa akong lechon. Tarong-tarungan jud ko, Berta. Amigo ba kita? Imo ra kong dauton? Huna-huna, pre. Dili lalim imong gibang istorya. Busog ra biya kay ka. Tapos imo ra kong ginatoon. Unya ang isa ka bandiado. Dili lang balansiyon. Unsa man? Unsa man? Unsa man dinhi ay? Ay, purma-purma diya. Purma-purma na ha? Hoy! Naunsa man mo? Kani man gudo? Kani siya? Ha? Unsa di gikabiglan ninyo? Ang akuha daw spaghetti, tinapa daw gisagol. Ang akong lechon, gipikpik daw na kong tiyan. Lalim na na. Ay, kabalo na ko sa inyong gipangbati. Si Agata nagchismis ninyo, no? Oh, walay lain. Ay, mutuo mo atong bayhan na to. Chismusa kay to. 2026 na, maogi hapon to yung bisyo. Gipangmartahan ra mo ato. Pre, gipangayuan ka, pre? Ikaw, gipangayuan ka? Na, nadami sa kuwan ki. Na, unsaon lang akong 50. Tanawa ra. Mga uto-uto, manggod kay mo. Kwarta-kwarta. My New Year's resolution? Chismis!